Sa atong Lukop nasod, dinhi sa syudad sa Cebu, si Cebu Archbishop Jose Palma mibutyag nga gidiskurahi sa simbahang Katoliko ang pagpalansang sa krus isip penitensya. Pahimangno ni Palma, dili kinahanglan literal ang pagsunod sa mga kasakit ni Kristo. Dugang ni Palma nga ang pagpuasa mao'y pahinumdum nga nagkinahanglan kita og disiplina. Kung dili ta magmatngon nga kinahanglan ta og disiplina, dili gyud ta motubo sa atong pagtuo. Alerto karon ang mga opisyal sa El Salvador City alang sa moabot nga gibanaba ng 30,000 ka mga pilgrims sa Divine Mercy Shrine. Gikatakdang moabot sa 30,000 pilgrims ang modagsa sa shrine karong Huwebes Santo ug Biyernes Santo. Ang Divine Mercy statue sa El Salvador City mao'y kinatas ang Divine Mercy statue sa kalibutan. Sa Pampanga, gibanaba ng 40,000 ka mga pilgrims ug turista ang gikatakdang musalmot sa Via Crucis ugma Biyernes Santo sa Barangay San Pedro, Cutod. Si Senior Tourism Officer Ching Pangilinan Gonzales niingon nga andam na ang tulo ka venues din ipahigayon ang Maleldo 2014. Ang Maleldo rites mo'y usa ka reenactment sa pagpalansang o sa paglansang ni Kristo nga gibuhat sa mga deboto matag tuig. O ganiya ang laing mga balita gikan sa ubang parte sa nasod.